gusto jud ay kag pamainit, boy. Gusto gani, dam. Pwes, dara! Ana jud nimo, boy, oy. Dam, pwede pamainito na pud minimo, oy. Kay, alas 4 naman. Grabe. Sobra na alas 4 ba? Dapat alas 3, pamainit na unta. Unsay pamainit? Wanay uso pamainit ron, may gali na pa kay trabaho. Grabe po nimo, dam, oy. Kabantay ka, dam. Tanawa akong agi, dam. Party ng gupuha, Unya, di ko nimo pamainiton. Swirtiha po nimo, dam. Unsay gwabo ka age? Buslot-buslot manggani na, Unsay di mabuslot, dam. Nga wa pa man na human. Ina daw kuripot ka. Pwes, humana, bago ka mamainit. Tubag-tubag na ka, ha? Bantog na rin, nga ni dato ka. Kuripot ka. Unsa man na si Boy ma? Footballer gud na, reklamador kay na. Hulat-hulat lang dyan habit na. Napay naungom, murag salin sa nabutan. Ay, pagpalabi na, muhilak na ron. Otro po ning anak. Hinawayon kayo. Kapag mga ko anak. Di na malali magtrabaho. Kapalong piting paita pa na to niya. Puno pa sila yung kansyaw. Diyan na, paghilong baragon, nihilak na si Boy. Kalangi po doy, may pagmusulod. Boy, nganong nihilak man ka? Langi kay ka, ha? Sabay siya maglangi, ani. Ganyan pa may muntag niya. Napagi pasunali mo kay kapira o kanon. Atuan ako si Papa Be. Hindi tamo hilak ka ni. Gutom kayo. Man mo kay dato, man mo. Gusto dyan ay kag pamainit, boy. Gusto gani, dam. Sige, paabuta ko. Salamat. Nagkuha na si Madam pamainit. Ayos ka ni Ron. Kini, boy. Gusto rin kag pamainit, ha? Pwes, dara! Ala, kaluoy ni Papa. Sobra naman nga pamainit. Dom, bad man ko. Pamaulit na lang ko. Ano si Boy kaluoy? Kani dyan si Mama ba? Maldita nyo kayo. Papa biya na sang crush. What? Hala na si Renz. Bayot! Yung sama tong Papa. Sige magpagulbol. Di kurente ni Mama. Mao ba? Karon, labaw ba sa kurente? Aga Renz! Run. Dak ay lagi ang dalunggan. Kabalos na ta pa.